gusto ni God ipa-remind ta sa ato ang mga mali. Yes, natay mga mali sa atong life. Ang atong relasyon, iba-ibang feelings nimo kay God. First nga feelings nimo kay God, kanang bugnaw. Na mugnaw ibig sabihin wala kay gana kay God. Wala kay gana makipag-istorya sa Ginoo. Wala kay gana nga mo ampo. Walay gana. Murag ibaliwala nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Mauna siya ang feelings. Mauna siya imong nararamdaman sa Ginoo. Ibig sabihin ang imong gugma na wala na, bugnaw na kaayo, di ba lain man ang bugnaw nga gugma. Kanang murag wala kay pakialam. Dili maayo, di ba? Dili maayo nang murag wala kay pakialam sa imong gihigugma sa una. So nawala imong gugma kay God, dili na siya maayo nga relasyon. So kung nawala, ibalik na to. Unsaon pagbalik sa relasyon nga nabugnaw? Kailangan ibalik to nimong sa una kung unsa to'y gibuhat nimo sa Ginoo sa una nga gihigugma nimo siya. Ibig sabihin ang gihigugma gyud nimo siya kanang init. Maunay pinakagusto sa Ginoo. Intimate relationship. Maunay gusto, maunay gipangita ni God sa imong kinabuhi. Maunay pinaka-favorite ni God. Kung kabalo lang ka, maunay gusto kaayo ni God nga mahitabo sa imong kinabuhi. Nga init kaayo ang imong gugma sa iyaha.